Aron pagsiguro nga wala na mga nagdoble nga mga prangkisa o bakha mga kolorom nga mga tricycle sa Lapu-Lapu City, City Attorney's Office wala mutugot sa hangyo sa mga tricycle drivers nga usahon sa matag asosasyon ang paglukat sa taripa. Ani ang report. Ugma na ang katapusang adlaw nga gitagal sa City Attorney's Office aron makalukat ang mga tricycle driver ug operator sa bagong taripa. Apan ang tricycle driver nga si Jojo Sepe hangtod karon wala pa makalukat og taripa. Hasol ba? Daghang kay pangayoong kuan ay proseso. Nya magdisolve ya may kay nag-abang pa mi. Ya kung adto mi madugay nga to unsa pa kuan sa pamilya. Iya hinunggi tataw nga bisan pa man kun wa pa siya taripa ang kasamtangang minimum nga plitihan nga gipatuman sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga 13 pesos base sa bagong taripa ang iyang gisubay. Dugay naming nagubos ma'am. Oh, kay bawo namang mga tao gud nya. Pahit man po mag di may moubos amo ampon sa wanan man pud may kuan violation ba. Wala ang OIC City Attorney nga si Miriam Fernandez sa iyang buhatan karong adlaw kay may gitambungan kining seminar. Hinuon gikonfirmar sa presidente sa Filtoda, Confederation of Lapu-Lapu City Tricycle Operators and Drivers Association nga wa motugot ang City Attorney sa ilang hangyo nga ipaagi sa matag asosasyon ang paglukat sa ilang mga taripa. Kini aron masuta kung pila gayud ka mga tricycle sa Lapu-Lapu City ang nagdagan nga may prangkisa o wala. May nakasabot naman po sa katuyuan gud sa atong city attorney sa legal office, no, analing individual kay para gyud nga mas pa suta masuhid og kinsa gyud mga unya ma-verify ni kining mga duplication sa mga franchise kung doon na may nag-duplicate na ba o mga kolorom. Ang Filtoda may 3,365 ka mga miyembro ug may 75 ka mga asosasyon sa mga drivers. Base sa monitoring sa Filtoda, ubay-ubay pa sa ilang mga miyembro ang wa pa kakuha sa bagong taripa. Kung moingon lang jud ko nga nanginaot lang ko nga di sila magbagulbol unya kay ila naman ang sa kay ang atong ang mayor nagpasidaan na daan unya kami mismo ako mismo sa Filtoda nagpaybaw daan nga doon na gitay deadline. Ang OIC City Attorney sa nahaunang interview mibutyag nga sunod semana magsugod na ang operasyon batok sa mga tricycle nga way mga bagong taripa. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.